Adlaw nga Biyernes karon mga kaigsuunan, petsa 12 sa bulan sa Agosto tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo kapitulo 19 bersikulo 3 ngadto sa 12. May pipila ka pareseyo nga miduol og misulay pagbitik kang Jesus pinaagi sa pagpangutana. Nagtugot ba nga tong balaod nga ang bana makabulag sa iyang asawa sa bisan unsang hinungdan? Si Jesus mitubag, wala ba kamo makabasa niini sa kasulatan nga sa sinugdan ang Dios naghimo kanila nga lalaki ug babay? Nag-ingon siya, tungod niini ang lalaki mobiya sa iyang amahan o ginahan og mutipon sa iyang asawa og silang duha mahimong usa. Busa dili na sila duha kun dili usa lamang. Tungod niini kinahanglang dili bulagon sa tao ang gihiusa sa Dios. Ang mga Pariseo nangutana kaniya, kun mao kana, nganong nagtugot man si Moises nga makabulag ang bana sa iyang asawa? Human siya musulat og pahibalo sa pakigbulag sa iyang asawa? Si Jesus mitubag, mitugot si Moises kaninyo sa pagbulag sa inyong asawa kay gahi man kamog ulo. Apan dili gayud kini mao ang sa sinugdan. Busa sultihan ko kamo nga bisag kinsa nga mubulag sa iyang asawa nga wala magluib kaniya, makapanapaw kun siya magminyog lain. Ang iyang mga tinun-an mingon kaniya, kun mao kini ang mahitabo tali sa bana ug asawa, mayo pagdili na lang magminyo. Si Jesus bitubag, kining maong pagtulunan dili alang sa tanan kun dili alang lamang ni adtong gihatagan sa Dios niini. Kay may nagkalain-laing katarungan nganong dili makaminyo ang ubang mga tao. May dili gayud makahimo pagminyo tungod kay nataw sila, ingon nga yunoko. Ang uban dili makaminyo tungod kay gikapon sila sa mga tao aron mahimong yunoko. Ug ang uban voluntaryo nga dili magminyo aron mas makapangalagad sa Dios. Sabta kini kun makasabot kamo. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Pagampo sa dili pa magsugod sa trabaho. Magampo kita sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit mo namong Amahan, sa among pagsulod nining trabahoan, among gidala ang imong presensya uban kanamo. Among gipamulong ang imong kalinaw, imong grasya, imong kaluoy, ug ang imong perpektong hanay sa among mga trabaho. Among gipadayag ang imong gahom labaw sa tanan diha sa mga butang nga among mahimo, masulti, mahuna-unaan ug mahukman sulod nining adlaw. Ginoo, nagapasalamat kami sa gasa sa kinabuhi niining bagong adlaw, niining kahigayunan nga kami nakasulod sa trabaho ug mamahimong parte niining nga grupo. Salamat sa mga gasa nga imong gitugyan kanamo. Hamong gamiton kini diha sa pagimaya kanimo. Hatagi kami sa kusog ug kadasig sa pagbuhat sa among mga trabaho. Panalangini ang among mga proyekto, mga ideya ug kusog. Aron sa ingon, bisan sa pinakagamay namong mga kalampusan, magahatag kini sa imong himaya. Ubani kami Ginoo sa among pagtrabaho nining adlaw. Puna kini nga lugar sa inspirasyon ug kusog. Tabangi kami nga magtrabaho isip usa ka grupo nga mapakita sa usag-usa ang kamaayo. Himuha kami nga maayo nga makabot namo ang mga butang nga kinahanglan namong buhaton. Himuha kini nga lugar nga puno sa kalipay ug panagihigalaay. Ug kamugaway ug kalinaw ang mapatigbabaw niining dapita. Ginoo, kung kami anaa sa kalibog, giyahi kami. Kung kami muwadaan sa kadasig ug paglaom, dasiga kami. Himua nga ang trabaho nga among gihimo ug ang paagi sa among paghimo niini makahatag unta kini og hugot nga pagtuo, kalipay
o pahiyom sa tanan nga among mahimamat karong adlaw. Panalangini ang among mga pamilya, among Pinoy-anan, among nasod. Himua nga magmatidud-anon kami sa pagtagad ug pag-amuma sa kalikupan ug sa tanang may kinabuhi diha sa pagbuhat kanamo sa pagkabot sa imong pangandoy alang sa hustisya ug kagawasan. O Ginoo, sa among pagbiya nining lugara, tagay kami sa imong panalangin ug kaluoy sa among pagbiyahe. Panalangini ang among mga pamilya ug Pinoy-anan nga anaon ta sa mayong kahimtang sama sa among pagbiya kanila. Ginoo, salamat sa tanang butang nga imong nabuhat, sa tanang butang nga imong gibuhat ug sa tanang butang nga imong buhaton pa. Sa ngalan ni Jesus, among giampo diha sa tumang pagigugma ug pagpasalamat. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.